Mga kabaro, continue ta mga kabaro, no? Gikan ako og bangkiruhan, abot ko balay. Wala ako kabalay sa balay mga kabaro, no? Kay wa pa ko ligo karon mga kabaro, nung mga ligo. O magpagupit ko mga kabaro. Uy. Wala ako nag-helmet mga kabaro, no? Kay doon naman kaayo ni. Salamat ay imbitan si Kuya. Atay wala si Kuya. Wala to, di ko pit rite. Asa lang si Kuya. Ya. Ya. Terus Kuya. Terus Kuya anti kopit. Teh wala tong tigupit diri teh. Tigupit diri na. Oo. Ako ano no. Abuto na nato dari mga kabaro, no? Asa na kabos Kuya. Oops. Grabe, sulit ang init mga kabaro. Oras mga kabaro, no? Sa Badog yan po rin mga kabaro, no? Giga kong palengke ganina sa bangkiruhan. Grabe, sulit yung init mga kabaro, no? Tama mga kabaro. Nako dari sa lunch for mga kabaro at bang pagupit ko din ni Kuya. Asa na kabos si Kuya. Uy, akong kamera. Sarang mo si Kuya, oy. Sa karon. Taas Kuya. Taas pa rin mga kabaro. Taas na ba? Kaya di ko kampante pagtaas na kay sa itong trabaho mga kabaro, no? Sarang mo si Kuya. Sarang to. Sarang mo si Kuya. Pagdaon ko wala kabalik din yung Kuya para kay wala ka kay pagdaon ko wala magabalik mga kabaro kay sa turil ko nagapagupit mga kabaro, no? Sa karon ako pati na-apply make name Longlong, si Longlong na rin kung tigupit mga kabaro sa karon mga kabaro wala pa siya nagabot sa kato na ba. Asa mo sa Kuya? Tawa-tawa mo mga kabaro kay si Mrs. nagluto, nagkanong daan dito ng padagutan. Oh, wala pa gid mga kabaro, ano? Ato lang kamuton mga kabaro, no? Kaasa ra si Kuya. Uy, tingnan ko yung mga kabaro ba? Murag nasunog niya kung diri mga kabaro. Nasunog siya mga kabaro, no? Koy, pagkapit ko, Koy! Asa mga gikan? Pagkalo ko kabalik, sa turil ko nagapa. Kuhaan, ganito mo ko nagpuyok ko. Sa turil? Ito. Balay sa bugangan, no? Nagpuyok eh ba? Nya, panagsarami dahil sa tina-apply, ya. Koy, isiro gid siya, Koy. Diriya. Ay, nangigis-gis mo. Nang zero lagi siya. Ya, dari 4x5 yapon kato pina snappy salot yapon yun. Ya. Kanang bab wala bahan ya. Murag buo mo dari ya. Ay tanaw na nato ron kung sa dagan. Ayo lang eh.
Patag-patag na. Patag-patag lang. Ayaw lang ilingin, Kuya Loy. Musta, Koy? Ha? Nga po. Ano mo mga yapon? Nga po. Lupit nga po tani. Nga po. Ha? Pwede diya. Ay, yung lawas. Ano na hapit naman wala ang kuhan. What na pandemic? Ano? Wala na eh. Pero, eleksyon magod. Ha? Eleksyon, anak. Eleksyon. Nya bay balik na po do. Lagi naman. Wala, wala. Kita sa din din mo ron. Uy, bungbong bungbong bitaw no. Okay kasi bungbong no. Yan tag si Sara Dimdagan, si May Mayura no. Bayis lang ta siya ba? Oh. Sayang ko da bungbong ba. Mau kita naik ke segara no kalau makuha ba. Oh, nanay ko tanan ko taas na ba. Oh, gyapon ni. Wala. I-upload na ako ni. Lingaw-lingaw sa kinabuhi ko ba. Asinta. Di ba ito kuha ko eh? Oriental? Sa isa, oriental ba nga? Di ba kuha ko yun eh? Ah. Kung sa may kuha niya ko eh? Kung sa may hearing sa restaurant? Ito no? Iksipin mo ito yung atag sa kuha? Iksipin. Sa radyo ba? Pagtawad ako ang magupit diriya bagay Pirmi Costuril. Mamo kayo doon. Okay, itrada rin mo kayo ba? Yaw, ano? Kalabasa para may bawaan niya po mga drugs. Ka naman? Isupas kalabasa. Na-info na ni siguro. Na-info kayo din na. Makita mo ba info eh? Asa wala may bawaan ano ba info? Binuha. Asa mo na daw gikan? Tagabuan ka ba na? Kasunod sa Davao City. Jill. Sa jail ba niya, maa? Ang kanang babae niya, kuha na, kanang balikyan gulay. Ano info na eh? Posible na ako gayog. Wala niya. Balikyan gulay ba? Gulay. Siguro. Grabe kayo. So taxi di jail, dakpan dia ya. Alaka tayo. Kasi makuha nila ano eh. Dali ra mo ko doon. Ya, bukat na kay di ba? Aka na dali na lang ka dakpon kay City Jail lagod. Hindi ako kapusan na. Ito priso na may hana. Buwang ano. Ito lang na priso ba? Tagasa po na siya. Nakakuha na. Diri ba, Nikos? Davao del Sur ba? Del Sur o Davao del Sur. Sikumpran gulay ba? Gulay. Ang-drive ka na diri, taga Davao po. Balaan na eh kasi detector nila. May hinala man ng kalbasa daw. Kato ba yung uban, utang sa sudan. Oo. Mga adobo ba? Kadang ka. Hindi ako, mabasahan ko. Hindi niya. Oo. Utang sa adobo ba niya? Unahan man nila. Iyo. Iyo. Malaman lang nga na yung malaman nyo. Ihon ka. Ila ginag-iispilahan o pila ka tuig na. Padlock nito no.
kay dito ang talbahog tarong ron ah. Ilan ka na mga dagko. Lado na. Patay na lang na. Tinood. Huwag kaya lang mga mayor na ano. Saka, lado na ano. Nagpagkaraan na lang yun. Mas gwapo gito ko nga dita magapil-apil na may ana kay ano man. Lami kay pagmata ba nga wa kay problema. Kana problema man na. Ini anak pagpagkaraan. Oo. Pagpumakan, pinapulong doon na. Diba? Priso ka. Ayan. Tinood ay. Oo. Kami nagbong pero hindi akong gusto magupit. Pwede nilingin ba? Describe ka. Ngala lang ganito nga. Palahon ka nyo. Hold ka. Tinood eh. Paligpit sa to. Mas gwapo to. Bawal. Di na lang gid magapil-apil eh. Mga pulis yan na wala wagit ising nga yung mga silok kung sana sayang uyan pati yang uyan sana basta dyan pati ako yan ang itampi yung katundana no Doon sa silos. uyan na lalo siya na Lagi dito eh. Di ba boy? Lisod ka ito dalos-dalos decision tayo. Pag kuma nagmahay. Priso mo na wala pa yung trabaho kahit Ano? Kupit ka ba? Wala na sa kasa doon. Wala na kasa. pulis pa nga Ay sus. Kanali ang bangan din no. Oo. Asa na kita alam? Oo. Asa na kita katayola na. yun na Iya ko eh. Tao na tanawon ba? Ah, grabe lagi. Nani itong tubig sa mga Pagtulman, ulan Tagasa. Lupis Aga itong namatay. Atong patay niya. Pulis Buwang ano. Iya ba ito ikamyo no? Kanya ko, hindi na ba tayo ulan sino sa laki na may laki ito Oo. Barkada ako sa kuhan, uya po sa itong barkada Ay kabo. Nag-away, ladaan niya, gihato ng uya buling house balik ko pinakalit Yoy. pagbalik niya, kita mao kinilaki-iha Setting. Pusaan. nila habang malay Iada daw katong namatay katong barkada niya bugay barkada niya sir kay barkada niya lalo na to krak-krakat bago mo ha ano Tagasa mo to? iya dito na ba sa dito dapit sa alati sa Sultan Kudarat to ba lagi sa
Ay, Coronadal. Kabuanga. Sayang nga siyang servisyo, no? Dapat kaya ang barong niya ko. Kabaro. Pulis na! Ha? Pulis! Sunod? Oh, tuloy mo. Isa ra ito. Wala na eh. Kaya mo na pulis. Isa ra ito. Sara ka? Ay, sa sinta ka ba? Sumabot? Tingnan sa akong motor daan. Dito. Kabirong ko. Mahal ko bisa. Paduhan ka na lang ha. Ano lang. Ano sa'yo na, Koy? Or pulis pa. Oo. Ano na, Koy? Beat. Kay bahid, no? Ah, kami at nahilo. Ilan naman na ka? 16 minutos na. Ha? 16 minutos pa. Kaya ano, tama-tama. Kaya 16 minutes to. Ayos. Returns. Isa ko ako nung bahid sa bukod. Salamat kay Koy. Oo. Saan kayo? Mana? Taas na po niyo ba? Wapo, kaya na yung pumunitahan na nun. Ana din na mag-drive, no? Paano na lang ako, Koy? Kaya, Koy. Salamat kaya, Koy. Magbaro, no? Naumanaw paggupit, no? Kahit tagsudan. Okay, mga gulit na. Ah? Nagitson mga baro, ano, na ay na soon oh, ilang kilo so Yo. Koy, pilang kilo, Koy? Pilang kilo? Ha? 560. 560? Sige, tagay kong bigja. Siya. Kanang lami, kuya, Koy. Oh. Ay nang puro bukog, ay pa nang puro tambok. Oh, sige. Medyo. Wala ka. Oh, nag-vlog ko, Koy. Oh. Shout out to me. Oh, sure. Shout out sa Litsunan, diri sa Amuan, no, sa playa. Di pangalan ka na, boy. Say, pangalan si mong kuwan. Andy Vlog. Ha? Andy Vlog. Andy? Oh, Sana, YouTube. sa YouTube. Kana, Koy, lami kay na, Koy, ba? Midja lang. Midja. Lami ginagay ba? Kana. Yeah. Unsay la suka ram na ini sa sawa na ino? Like, kawan ni. Kaya 340. Mahal lang. bay lang, medya lang gyud. Oh, o kana to 6 to 70. Ning. Aga lang loy. Ayan na, Koy.
Andy Vlog. Andi. Oo. Ika, test driver. Gamay pa Loy. Uy, nagsugod pa taloy. Sugod ba? Tapos mga content. Warang kinabuhi Loy. Para matigulang ba, di natay, di malimta, di ba? Ilan tag tinta, di tanaw tag TV, wala na. Ati ka. Di ba? Uy, kining idara day, nag-vlog day ko andi sa litsunan. Ah. Imo ning area Loy? Kita man eh. Kita ron. Ano ay gamay ani boss? Wala lagi Loy. Kapay gamay na ba? Tanaw na po Loy. Tanaw sa ako Loy, Loy. Ah. Tanaw sa ako Loy. Ay na, alay Loy. 1. Loy. Paguniti ko na Loy. Di ay. Mga asawa mo lang kwarta Loy. Lahi. Pag-misis maguning budget. Salamat ya Loy. Thank you kayo, thank Ay, you. patik na. Tama, amigo na tayo mga. Salamat kay Loy. Ah. Ya, baro ro. Taon-taon na yung kalitso ni Mrs. mga kabaro, no? Kanya... Sige na mo may isda mga kabaro mo, nga nakita niyo. Nakita may kuha ng kabaro no, litson. Tidak, tidak kang bata. Awer kayo mga kabaro. Kay lagi. Ay. Salamat ah. Ay, God. Hindi nga ito mga kabaro. Uy. Uy! Uy, ang tubig nila nanti. Sa kwaro, no? Ato ning ano ang tubig nila, gagas. Hello, wala yung kapalit ka kinay. Patay, wala yung kapalit ka kinay. Bagong gupit, bagong kinabuhi. Hey! Naligo si kinay main? Humana? Uy! Krada na yung magbaro, no? Basta yung ani. Banda, ganing daily vlog. Ayay! Nakay, kapag kag ice mine? Ay, nakay ice? Kapag sa huwag ice lang nanay? Kapag sa huwag ice lang nanay, mga magbaro, no? Dili ka po sa musilingan. Sa mga taga-mati na applyan, no, shout out sa inyo. Subscribe mo sa kong channel mga kabaro, no. Ayo.
Nay! Nay! Nakay bugnaw nga, ay bugnaw na kay ice. Pwede ta ka pangayo, ana? Tagpila ka na, Nay. Ha? Katugo naman ka, Nay, pagkatagay kong tulo. So, daning balay ni nanay dito rin, no? Pagkatagay kong tulo, Nay. Napakay basus balay din, Nay. Wala akong nauli. Ano yung mga silingan na mo dito yung mga kabaro. Nay, panas kamera. Yung mga kabaro, no? Pagkakaroon mga kabaro, na kayo silupin, Nay? Alimahan na lang na, Nay, parang dili kansi ang silupin. Bayad ako, Nay, para pagpukaw, Nay. Mga kabaro, no? Daghang salamat mga kabaro, no? Kung taga Davao ka mga kabaro, shout out sa imo, no? Subscribe sa channel mga kabaro, no? Support. Pagpilipin. Bugnawa lagi. Grabe lagi. Gidagan ako, Nay, kay parang bugnaw dagan. Grabe lagi. Nawa na nanay. Oop. Gaya pa lang. Salamat. Video. Oo. Nay, human ako bayad, Nay, no? Dagan salamat, Nay. Guya gini mo tayo ba? Kaya mga kabaro, napalayon tayo mga kabaro, no? Kaya parang patusulan ako magligo. Ito guys, mga kabaro, kay ugma. Ugma mga kabaro, no? Nagduwa ng pustubangan. Ugma mga kabaro, no? Natulon mo na ako kung kuhan wait. Ang kuhan sa wait mga kabaro, bakit niyo? Trabaho to ni kung gangan na ugma mga kabaro, no? Kaya yung sikan ko sa obos. Ay daot na mga kabaro, no? Pero ni patrabaho niya. Ugma. Yeah, what? Oops. Sig, kinain, sulod. Hala! Pagka! Grabe! Bagong ligo, kinain mo? Hala! Bagong ligo, kinain mo? Tilap, pumutang kinain, oy! Puta, lagi kinain. Kinain. Uy. Iskot, may gani, wala. Sige. Damay. Mutang kinain, oy. Lah. Lah, dali. Dali. Saka. Dali, oh. Dali. Bagong ligo kinay, no? Risko kayo ba? Dali. Dali kinain. Dali, oh. Bagong ligo. Yung mga kabaro, no? Diri na ko putlon na akong vlog mga kabaro, no? See you po niyang hapon mga kabaro, no?